Nasigpatan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang banaag o crater glow sa baba sa Bulkang Kanlaon alas 11:40 sa gabi kaniadtong Mayo 9 ug pag-usab alas 7:03 sa gabi kagahapon Mayo 10, 2026. Matud sa PHIVOLCS, ang banaag o crater glow nagpaila sa tumang kainit sa gas nga anaa sa baba sa bulkan. Bisan tuod na record na ang mga superheated volcanic gas plumes sukad pa adtong tuig 2024, kagahapon lang kini subling nakita sa naked eye o makita na bisan walay tabang sa teknolohiya. Kung magpadayon nga makit-an ang banaag, kini ang timaan sa taas nga potensyal sa magmatic unrest. Tungod niini, giawag sa PHIVOLCS ang publiko, ilabi na ang mga residente sa isla sa Negros, nga kanunay magmabinantayon ug maminaw sa mga opisyal nga report gikan sa ilang buhatan ug lokal nga kagamhanan. Sa karon, hugot nga gidili ang pagsulod sa 4-kilometer radius permanent danger zone tungod sa risgo sa kalit nga pagbuto og phreatic eruptions. Wala pa usab gipagawas nga mando alang sa pagbakwit, apan giawag ang tanan nga maghulat sa dugang pang mga opisyal nga advisory gikan sa mga otoridad. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.